sa ka. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, ana karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga itang. Recorded by Radio Mo TV. Tinuod, itang. Di mo na akong gisugot. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo, tang. Salamat kayo, ha. Huwag ko nimo panto sa og dugay. Imo din ko gisugot. Basta kay isaad lang ginako, Kel, ha. Gadilig ko nimo kasakitan. O, itang. Ako na isaad nimo nga ikaw lang kid ang akong higugmaon. Ug wa na ilain pa. Salamat, Michael. Day, tinuding ako nadunggan nga uyab mo ni Michael nga pag umangkod sa kumbana. Oh, day. Aw, hinuon. Buotan naman sa nas, Michael. Mao bitaw, day. Nga ako na lang sa diyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manurita? Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong rong salida. Ah, sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. So man, nalingaw ka sa salida nga atong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man ta paingon ini ron? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pa man sad. Ah, sige, sige. Naglaag ta. Unya na lang ta mamauli kung ngit-ngit na. Michael, ingon ka mang laag ta. Nanood man lagi tayo ng gamayng kwarto. Love ko nimo dili. Ako kakang sugton kang dili pa ka nako, love. Nasa to pa. Kung sugot ka sa kung gustong bato nimo. Unsay, buot may pasabot. Dili na tabata itang. Naibaw na ka sa buot ko ipasabot. Michael, Sabi ko sa kung gustong baton. Michael. Pila naman ron kabuan nga wala ko reklaha. Kung maon ha, mabdos ko. Akong pahibaon si Michael ini. Mayo noon nga mabdus na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Maglibin na sa taday. Unya lang ta magpakasal kung may budget unya ta. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga to ta sa inyo? O day. Aron masad nga mailahan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo. Maudining akong umagaron. Mauni siya ma, si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, Jose tita, good. Mama na. Kay mahimo naman ka na kong umaga. Buotan naman sa day mong mama dong sa? Buutan maginas mama yun. Labi na nga, iyak ka nang nauyunan. Maosad. Kining day, wala ka usa ko ha? Asa man ka? Wadto ko sa ko amigo. Mubalik ra kadayon? Wa sa ko mahibaw kung makabalik ba dayon ko. O, una lang ako nagkaon ha? Kung gutumon ka. Mula ka nasad ka? Uday, Asa man ka? kanang naaran ko atuon ka ditay. Badto ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Pable! Hindi na si Michael. Diin man ka. Ganun karon pa man ka na uli.
Pila ka adlaw man kang wa din sa ato. Ayaw kong surang-surang nga ha. Pilde naman ko. Sa pilde. Diin man day ka. Nanarip mig manok ko eh. Pilde ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Sugarol day kag manok? Lingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa dinis bay? Basta sa mo ka. Michael, oy mabdos in taon ko, uy. Og pila na lang kabuwan akong pabuton, mga anak nako. Undangin na in taon ng imong bisyo. Maluoy taon ka nako. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak nako. Og si Michael, wa gid gapon siya mausap. Nagpadayon gapon siya siyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man lagi niya. Anda mang imong mga gamit. Aron mo uban ka na ako. Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita nga gipasagdan ka lang ni Michael din eh. Kay nabuang panugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka o na istar sa bahay. Kaya ako ni bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit kog mga gamit ni Inday o gatas pod niya. Kaya unsaon, wala maging magpakita si Michael. Mamalihog unta ko bantay ni Inday, ma. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudayan kog trabaho. Makapalit ko gatas ni Inday. Si Mama Rebecca maning nanawag. Hello, Ma? Itang, pauli tayo diri sa bahay. Ha? Nga naman, Ma. Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano na hitabo man eh. Nga nung namatay man si Inday. Di kalit man sulirap ang iyang mata. Unya nilang hangtod nga namatay. Inday Lourdes! Inday! Itang, Nga nung nagpakita pa ka na ako. mga hilo ko pa sa hilo sa kong gibuhat na mo. Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kunaa pa lang unta ka uban na mo. Kunaa pa lang ka nga makaatiman sa atong anak. Buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa kong saaday. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko day. Labi na kung ibo kong dawaton pag-usap. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo na ako og ayaw nagpakita na ako bisag kanus ah. Itang, Oh, kumusta ka naman, Daitang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka din he sa mga trabaho. Kaila ay kayo, uy, ko'y kauban din he. Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit nga nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto kyut ka. Sige lang, Day. Naon niya ako'y ipaila-ila ni mo, ha?
dili ka magmahi ini kay buutan ni Dawana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ila nimo si Vito. Dong Vito, si Itang. Hi, Itang. Hello? I love you, Itang. Vito, May paglaong ka ko. wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko nimo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa mong kinabuhi. Oh. Konsulton na ko nimo, ha? Magpakasal tayo ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito? Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantusa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong gisugot. O, Vito, uyab na ta. Karon dayon. Hikayon na to ang atong kasal. Nadugay man lagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko dahi. Mao ba? Dali na, mga anak ta. Ika na ikaon kay busog ko. Pero may naman ning dagdugay mauli ning tawana. Ugma, ako ni siyang apason sa trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Tuara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man isang babae. Sundan ako sila. Mala, nagsabak-sabak og babae. Karun ka. Mao din na imong bisyo din, Vito? Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din ha? O ikaw sa bayana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? Ha? gusto na mo na, Itang! Gusto na! Ayaw nagpauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako sa pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako sa dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Gading akong tampo, more power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No katumang higalang kaagi ni Itang nga taga-Tabuelan, Cebu. Apan ana-ana karon sa Argao, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan. Natatawa ako. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa Kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Naanap po din mga bayro nun. Malagi, paita. Muundang na lang kako, no? Iyo, eh! Undong. Anugon kayo, bay? Anugon kayo mo nasugdan? Naluin naman ko ni mama.
Maikog na kay ko nga mangayo niya. Labi na karon nga nagsigi pa sig pakimo. Kasabot na sa mama ni mo eh. Pohon, kagraduate na tas college. Makatabang na po unya kaniya. Nak, pasensya na ka, ha? Maura gid ni makaya na ko ron. Sige lang ma. Ako rin mangita og paagi kung asa ko og ikapuno ana. Napamangka kay pangkimo diha ma. Oo, ni Apa. Pero asa man ka mangitag kwarta? Wa ko'y kwarta. Hindi lang ka mangitag paagi. Ha? Dako na ka. Ikaw na mo ibangitag paagi. Pero Ay, nagkasula na, Jun. E bisag magbalik-balik pagka din eh. Wag yun ko'y ikatabang ni mo. pa. Asa naman ako paduong ini? Kaugalingon kanina akong amahan. Dili man matabang ako. Laing tao pa ka ha? Ay. Sa may angay na akong buhaton. Ulingkod sa ko din sa convenience store. Di ko mapauli. Nga dili masulbad ang akong problema. Nama di naglingkod. Naghilak na ba? Kung gusto ka malingkod, lingkod lang diha. Ayaw kong tagda. Sorry. Kalawom ko tato. Kung gusto ka mo hilak, padayon lang diha. Ala kog tagda. Thank you. Ha? Thank you kay nagkatawa ko nimo. Pareho gid siguro tang problematic, no? Basin. Pero kanang imo, problema raman na siguro sa uyab. O nga, o kaya angin kabalakan. Dakang lalaki sa kalibutan eh. Dali ra kay na nga makitaan. Ang ako, mao'y lisod kaayo nga pangitaon. Nga naman. Hindi man dali mangitag kwarta. Sakto! Ha? Ano naman? Ako ba'y sulbad sa imong problema? O ikaw may sulbad sa akong problema? Tana, mga datag anan, na ako i-propose nimo. Magpatabang ka na ako sa imong mga assignments o project? Oh, feeling na ko bright ka. Kaya dili makabugoon og now. Grabe sad ka. Wala na'y problema nimo? Di bahin sa uyab. Nagbuot-buot ra ka. Ay, na problema ko. Kay mauli magud akong papagikan sa gawas. Unya, lahos na para graduation. Og ang problema, dili unya ako makagraduate kay gagmay kay ko grado. Maong kinahanglan nga mamawi gyud ko. Sige, tabangan ti ka. Pilay offer nimo. Ma, ipuno na dihan ma. Ha? Diin man ka ani dong. Kuan, nakakita kong trabaho ma. Maayo hinuon. Unyang imong pag-eskwela, ana. Dili raman apektuhan ma kay human sa eskwela raman ko mo trabaho. Salamat kung mao ka na. Kay dili ko gusto mabalaka ko nimo kun mawa na unya ko aning kalibutan na. Ma, Recorded by Radio Mo TV.
May snacks, oh. Salamat. Happy na ka mahuman? Oh. Uy. Uwa palagi kayo nansiran bisag usa. Sorry. Nagsige manggigog ko na huna sa akong mamagod. Ayaw ka bala ka, uy. Ma-okay lagi na imong mama. Nahibaw siya nga kinahanglan pa kaniya. Sige. Pasensya na ka ha. Mag-focus na ko karon. Dera akong bayad ni mo, oh. Tempo. Dako ako din eh. Dili man ni mauya tong sabot. Nahibaw ko. Pero nahibaw sad ko nga, nagkinahanglan ka, ana. Pero, dili ko makadawat ini, Tiffany. Dako ra kani. Dawata na lang good na. Ako na bang giguba akong alkansiya tungod ano? Ha? Sige na, dawata na. O gipuno para patambal sa mong mama. Sige. Dawaton ni nako. Pero ako isaan nimo nga ako ning bayran kung makatrabaho na niya ko. Bahala ka. Basta kay dawata lang gid na. Mingo man. Basin og natug. Natug gid eh. Magpakimo para ba ni siya ronda? Ma? Mata na. Kimura ba ron mo? Ma? Inuwa ko. Wala sa maginawa. Dili. Ma! Ayoko gay, Ma! Batian ni Mamoy. Ganun man ni Muhota nga pagka-graduate ko. Nga magpapaus pa ko sa imong kayo na ko. Ano ma? Tiffany. Condolence. Salamat sa iyong pag-anhitip. Luhay ka sa mama. Nga nawa siya nga naginusara din sa bahay. John. Oh. Bagaan ni Mugnaw, no? Ganong mi anhi pa maka. Kay nabalaka ko ni Dong. O gusto sad kong makakita ni mama nimo sa katapusang higayon. Sa buhi pa si mama. Wa man gani ka makabisita niya. Wa man lang gani ka makapangumusta niya. Wala karon pagka magpakita din bagaagon ni Mugnaw. Nak. Ayaw kong tawagag anak. Lakaw na. Ug ayaw nagigbalik din Dili ka magkakita sa kong inahan. Hangtod nga malubong kini siya. John. Nalubong na si mama ni mo. Asa may plano ni mo ron? Wa ko kay Bautif. Blanco king akong utok. Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. June, ayokot pagsulti, ana. Dili gusto si mama ni mo o sika ni mo imong kinabuhi. Pero murag masakog patay karon nga wala si mama. Kapoy na kaayo.
laming isyakit. Gusto na kumawa ni kalibutan na. Shh! Nakasapot. Piyain na lang ko, Tiffany. Dili. Dili ti kabiyaan. Bisag unsay mahitabo. Naara ko para nimo. Tiffany. Kumusta naman ka, bay? Okay na ko, bay. Mayo nun. Kinsam sa di mo okay na nga naman permis. Tiffany sa mga kiliran. Wa mo gani pasag di. Mao gani. Mao nga dako kay ko pasalamat niya. Buotan siya. Swerte kayo ang iyang mauyab. Sigurado ko nga daghan ang nakagusto niya. Swerte gani ko nga amigo ra ko niya. Amigo. Bay, ako pa rin mo. Kung nakagusto ka niya, panguyambi. Na, magidangat. Lahira kay nga among estado sa kinabuhi ba yoy? Anong day? Pasig, nakagusto sa tiyan ni mo. Sultihin na lang siya sa imong gibati para niya. I love you too. Ha? Ingon man ka nga nakagusto ka na ako. Love sa tika. Oh. Love kaayo tika. Og bisag wa ka manguyab. Pero gisugot na tika. Salamat, Tiffany. Please, ayaw kawa na ko. Dili na mahitabo. Dili og dili kumawa ni mo, John. Swerte kay ko nga nakakita ko og babae nga sama ni Tiffany. Ug dili ginako siya usikan. Panggaon ug mahalon ginako siya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kito mga hikalang kaagi ni June gateka yati liluan Cebu. Ubad sa awit ngayon kipangayo. Awit nga rekalahan, ikaw lang at ako. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo. Ano ba da sayang kaagi ka doon? Mo kining sa kababay nga taga Dumlug, Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Julia. Recorded by Radio Mo TV. Ay, hala. Nakatuog man day ko. Ba't saan bang oras, ha? Alas 11 na sa gabi. Kisa may nanawag, uy. Hello, Migo. Hello, Mika. Asa ka? Naasabay. Nga naman? Ganina na nagpabot si Bay Jasper Limo, eh. Naman ko mo isabot. Hala, patay. Udi ay, nakatuog manggug ko. Asa man siya ron? Niya sa mo, eh. Pati upo ka. Paabot ako diha. Ako sa kanhaon. Di ko bay. Di na ko. Jasper. Bay, eko. Eko gunit di gud. Ibisan to. Ugwa ako sugta ni Julia. Pero loyal ka mo ko niya. Yeah. Maong ayaw bagikab-ikab na ko, ha? Ayaw. Ako ni uy. Sus, inuangan ta ninyo eh. Bye.
Paulihan mo yung bayan na. Sa mukha niya eh. Nawa naman ni Tino na hubog niya eh. Miga. Kunya na lang siguro mo pag-istorya kung mawasan na ni siya. Saan naman tao niya eh. Kaya di mada. Purtig yung hubuga. Sige, Miko. Tinuod? Ako nagibuhat? O, lagi. Wala gid ka makahinumdum? Wa na. Last ako na hinumduman nga nag-iinom pa miyo niya. Pagmata na ko. Nanog ko sa kwarto ni Baybert. Maon na. Pero in fairness ha, bisan og hubog ka, loyal giday ka no? Oh. Ha? Niyon sorry ko. Ni ana kay, ay, kugoy-kugoy bisan to orugwa ko sug tay Julia. Pero loyal gihapon ko niya. Mga pag-pick up na ko. Ni sulti ko na. Oo. Sorry ha. Pero nagunahon na nagud ko nga kaya wa mo ka muto nga sa to sabot. Buti pa sabot. Gibasted ako nimo. Sorry sa Jasper. Nakatuog man ko ato higayon na good. Pero nga naman di o karon na lang ta mag-istorya, di ba? Karon na lang ti kasugton. Oh. Sugton? Gisugot na ko nimo? Oh, Jasper. Uyab na ta. Maayo kay naminaw gid kas akong tambag nak. Oh, ma. Si Jasper magod ang klase sa lalaki nga dili angay usikan, ma. Og ang pingi ang inyong relasyon aron way problema ha. Oh, ma. Pangga. Nako'y nauna-unaan ba? Unsa man na? Mauwaw mo ko nga. Ako, wa makahuman og college. Pero ikaw, nakahuman ka. Feeling na ko, dili ko deserving para nimo. Ayaw pagsultian na, uy. Naamang kay nahuman uwa, deserving ka para nako. Og swerte kayo ko nimo. Pero, nga naman di pangka, gusto kang motiwas og eskwela? Oo ta. Tanaw nimo, di pa ba uway? Dili pa, uy. Kung mo na gusto nimo, suportahan ti ka. Salamat, Pangga. Attended or out of coverage area. Please try your phone. Unsa man is Jasper, uy. Dili man mo tupak. Huwag yung kinatawag ka text o tawag niya tibok adlaw. Hain man di ka ni siya. Recorded by Radio Mo TV. Basin og, busy lang gid kaayo siya tungod sa iyang pag-eskwela. Hello, Day. Hello, Day. Asa ka? Ni Aspay. Nga naman? Kamo pa ni Jasper? Oh, kami pa man. Nga naman? Sana di kag location kung asa ko. Pagdali, samtang wa pa siya kita na ko. Ari dayon. Ha? Ikaw gito ha? Ito nagsalgig yung ka at pinanggat at ayos ka. Manay kong ginahan mo. Kung mauna nga lahi naman na imong nagustuhan, Jasper. Mas may pag magbuwag na lang ta. Julia? Hayop ka, Jasper. Julia! Grabe naman sad ka, uy. Pila naman kakadlaw nga nagsigig hilak atong tawhana. Wa man lang ganito mga yug sorry nimo. Buti pa sabot, wa gid siya magbahay sa iyang gibuhat, Day. Day. Ani na lang. Nako ipalaila nimo ha. Gusto ko nga mag-enjoy kasi mo kinabuhi. Dili ningon ani nga magsige na lang kag hilak, oh. Dili na ko, Day. Dili na ko mutuos mga lalaki. Oh, dili nimo yapon. Simple. Oh.
Kinsa man na. Marlon, ikaw? Julia, So, asa nga gusto nga malaag? bisag asa. Okay ka din sa bukid? Okay ra. Mas maay din kay makahanggap ka og priskong hangin. O mo gaan-gaan sab ang pamati nimo. Salamat. Sige. Ilag na kung unsa man ang ibati nimo. Ipagawas na. Maayo kay ni arang-arang na imong pamati. O, day. Nindot mo si ikauban. Maong salamat kaayo, ha. Uy, problema, uy. Ikaw pa. I love you, Julia. Dili pa ko makaingon ni mo og I love you to Marlon. Pero, ganahan kaayo ko ni mo. Mugaan na nga akong pamati basta kauban ti ka. Okay ra. Kasabot ko. Gusto lang sad kong may bawa ka sa kong ibati para nimo. Tara. Maulin ta kay medyo pula-pula. Marlon! Marlon, kusog na kayo mong dagan, oh! Hinay lang, uy! Oh, Marlon, ay nilabang! Julia. Julia, salamat kay imata na ka. Jasper. Ganong ni Aka? Niadto ko sa inyo gabi pero wa man ka. Nagpaabot ko sa gawas. O maunalay ako nibawaan nga nadisgrasya ka. Maong gianhilin ka sa ospital. Julia, pasalaw ako. Nga naman. Nagbuwag na mo sa imong bayot. Ikaw ra magyud ang akong gimahal ba? Mahadlok lang kung musulti ni mo sa tinuod. Ako lang siya gigamit para makapadayon ko sa kong pagskwela. Unsa? Di naman ko makapadayon sa kong pagskwela kung di patungod niya. Maong gipahimusta na lang ginako siya kay di ko gusto nga maundang sa pagskwela. Maong gibuang na lang ko nimo. Mao na nakasayop na ko. Mas di na ko kaya nga mawakan ako. Julia, pasaylo ako. Please. Atake ko chance. I love you. Mahal pasad kayo, tika Jasper. Pero di hara kutob. Dili pa ko andam nga musudog balik og relasyon. Sorry. Julia. I'd rather leave while I'm in love. Atong higayon na, nakarealize kit ko nga mahal pa kaayo nako si Jasper. Pero nakadecide ko nga mahalo na ako ang akong kaugalingon. Maong dili na lang sa gyud ko musod og sa karelasyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato nga higalan kaagi ni Julia nga taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkulahan, I'd rather live while I'm in love. I still believe.
Unsa to'y gisulti nimo? Mahal na ko nimo? O sab, mahal na ti ka. Sigurado ka, Nante? Wa pa ka makaila kayo na ako. Masa mo to gusto ko makailan nimo. Andam ka ko nimo dawaton. Bisag unsa pa na, dawaton ti ka. Sige. Magkuyog ta sa amo inig-out ako sa trabahoan. Dali, dayon. Salamat. Niya naman di ay kaday. Salamat kaayo, tiya, ha? Ay, mag-aapo. Ay, dali na mo. Ni anas mama ninyo. Ma? O, Nante. Ako mga anak. Si Earl ug si Prince. Bless Oh. ko. Bless ko. Oh, Day, buulit na ko ha. Sige, tiya. Salamat kaayo, ha? Ay, way sa pa yan. Dong, arisa ko. sige ma'am. Excuse, ha? Magilis ako kadiyot. Oh. Nagod sa mga kadilis gawas. Nagpahangin lang. Unya karon. Nahibaw naman ka nga may duha ko ka mga anak. Unsa may masulti nimo? Pwede pa kang moatras. Makasabot ra gid ko. Sa tinuod lang, wagi ko mag-expect. Nante, Pero asa ko'y plano nga maatras. Tungod kay mahal ti ka. O mahalon po na ako ang imong mga anak. Nante sigurado gid ka? Dili-dali ning imo sudlan. Nahibaw ko. Og dili ko madlok sa akong responsibilidad. Kung sugton lang ko nimo, buhaton ako ang tanan nga mahimo kong maayong amahan sa mga bata. Nante. Sab, unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mo ipo na ka diri namo? Dili. Kamo mo'y dadun ako sa bahay. Wa pa man ka may bawo imong maguwang bahay nato. Ako na siyang istoryahan. Makasabot na lagi to. Unsa? Single mom ang imong uyab karon? Og duha pagit kabuk ang anak? Oti, Hinuunsa man ni taon ka nanti, uy. Kanindot siya mong kinabuhi ron. Dako kag sweldo. Kunya, mangita gid kag labad. ako'y labot anak te. Mahal na ko si Sab. Nga, sige bahala ka. Basta kay dili ko mosugot nga rin na nimo papuyon, ha? Mao ganin tanay akong hangyot eh. Kay gusto ko nga mag-ipon nami. Ay, dili, uy. Ayaw may gasula ni kuya nimo. Imo man nakagustuhan. Ikaw may pangitag sulbad, anak. Unya unsaon man ron nga dili man mosugot si ate nimo. Okay ra kanimo kung ako na lang mo ipon ninyo? Ha? Ayaw, uy. Mangita taglaing kaabangan. Ayaw lang din, Nga naman. May problema ba, Sab? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Wa man, pero... Pero unsa? Wa. Sige. Dinhi na lang kapuyo uban namo. Dako ang problema na ako, ani, uy. Nga naman. Si Tia, dili na makabantay sa mga bata. Kaya paulion na siya sa probinsya. Mao ba?
Magkuha na lang tagkatabang. Lahi na sang gasto. Ayaw na lang. Nante, unsa ka kun muundang na lang kag trabaho? Ako? Oo. Kay lisod man ko kaayo. Huwag makabantay sa mga bata. Og dili sa ko pwedeng muundang ka nagpabilib ko para ma-promote ko. Sige na, please. Sige. Sige. Nya, okay ra din mo nga wa ko'y income. Ako rin bahala sa tanan. Ayaw lagbiyai ang mga bata. Sige. Earl, Prince. Dili magaway ha. Naunsa na masad mo? Ay, lagi magsigib ka away. Ayaw pagbuot! Tim ka na mo, Papa! Ay, pagsultian na, Earl, ha? So, dito sa kwarto. Huwag dili ka pwede nga mugawas. Nagkasabot ka? Wagit ko makasabot nimo. Una, nipunit ka ng single mom. Unya karon, ikaw na mismo mo yung una yung bantay sa mga anak. Eh. Naman taon ka, uy. Kung nanawag man lang ka para mga saba, palihog lang. Ikapoy kay ko. Ayaw nagpuni eh. Ambot lang nimo nante, uy. Karon sa baka ka makaambo, no? Nagigamit ra ka ng bayhana? Ti. Nante, good news! Na-promote ko! Mao ba? Mayo hinoon. Pero, may problema lang di ayo eh. Ibalhin ko og lain nga branch. Og mustay ko dito og tulo ka buwan. Okay ra nimo nga ikaw lang una dinhi sa mga bata? Unsa? Sab, di na pwede eh. Nagplano man ganyan yung tako nga mo trabaho ko balik. Unsa? Nga naman. Nakuwangan pa kas kwarta nga akong gibilin dinhi. Dili man yun, ana. Pero nga ako ba, gusto ko mo trabaho. Unsa ka kung ikaw na lang mo undang og trabaho? Ako na lang mo trabaho. Bago pa kong na-promote, nya paundangon ko nimo. Nayhabag na ka? Or basin og ikapoy na kag-atiman sa akong mga anak? Sab, Ani na lang. Dadoon ako ang mga bata. Kay dili ko gusto mapugos sa kag-atiman nila. wala naman ko magkasabot sa akong kinabuhi eh. Sakto ba kaning akong gibuhat nga nakikipon dahil ko ni Sab? Sakto ba sab ka gisulti ni ate nga gigamit ako ni Sab? Ako mo'y nag-adjust sa tanan para lang patuman ang iyang gusto. Pero nadugay. Wala ko makailas kong kaugalingon. Sab? Oh. Oh. Kinsa ka? Ikaw? Kinsa mo ka? Nganong niya ka sa kong bahay? Unsa? Imong bay? Oo. Ako ni Bay. Ay na nga akong asawa. Sab? Si Sab? Imong asawa? Minyo day siya? Nante, sorry. Sorry? Igo ka lang magsuri? Gibuang ko ni mo, Sab. Huwag ka magsulti nga may bana day ka. Tungod kay para na ako, buwag na mi. Nilargan siya sa laing nasod ug wa na siya magparamdam na mo. Ay dalag pangatarungan pa. Oh. Kung tinuod pa na, sa sinugdanan pa lang, gisultihan na unta ko ni mo. Huh, hayop ka? Mangingilad kang dako. Pag ang puso'y Ang kuno nako, grabe kasakit ang gibuhat ni Sab nako. Pero dili malikayan nga makahuna-huna gihapon ko niya. Og ang kuno nako nga hangtod karon, mahal gihapon ako siya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kato mga higalan kaagi ni Nante nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga yan, kipangayo awit nga nagalohan, Remember Me. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Renan. Recorded by Radio Mo TV. Uy! Oh, uy, Kinsa man ang sigihan na magtutup, ya? nakabantay ka ni Sarah? Guha pa kayo, no? Sara, kan tumboy? Ha? Di ba na tumboy? Tumboy na, uy. Klaro, ano? Tanawar ako nang yung linihukan. Laki lang naglihok pero babae na. Bala ka. Pumunta na. Tanawa. Diba, tumboy na. Ha? Ako, tumboy? Oh, ingon na nga ako amigo nga tumboy ko no ka. Tumboy ko taon. Dili, manggod. Da, sakto gid lagi ko. Bisag ako dili ko motuo nga tumboy ka. Kagwapa nimo. Asa, sulog-ulugan pagkita ni mo eh. Tinuod lagi. Swertiha ka sa imong mauyab, no? Kung naa, swerte unta. Yan saon na. Wa may nasaag. Ha? Wa kayo uyab? Wa. Og wa pa sa ko makasuway og uyab sukad-masukad. Ganahan ka magkasuway. Nga naman. Manguyab ka na ako. Oo. Abi nimo sa tinuod lang. Nakagusto ko nimo, Sarah. Ganahan ko nimo kay wa kay arte. O murag dili ko murag di ko buringan nimo. Ako sa nanguna-unaon rin ha. Sarah! Tana! Gitawag ako sa kong best friend. Bye. Bye. Ah, pinagugigura ka mga utan akong babae ba o tumboy? Gipanguyapan gina mo? Oo. Gigrab na lang gid nako ang opportunity. Since nga nag-istorya naman gid mi. Believe ba na ko ni mo ba uy? Seryoso ko niya, bay. Pero mas mo believe di ko ni mo kung mapasugot na mo Sarah. Bay. Actually, nagkastorya mi sa akong best friend nga nanguyab ka na ako. Unya, unsa may desisyon nimo? Gusto kong mo try. Wa man siguro mawa kung sawaya nato, di ba? Kung di mo work, aw, down. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Wa ni sagol binuang ako. Ug unta, ikaw po di rin ako. Dili ko gustong binuangan rin, Nana. Mong dili po na nako buhaton nimo. So, kita na? Oh, kita na. Guys! Congratulations! Congrats na to ga. Congrats na to. Hapit na nga tong anniversary ga. Manglaag ta na. Hala, di ay no? Sige. Mangutan na sa ko ni Jaya, ha? Ha? Ganong mangutan naman ka niya? Kung okay na ba niya? Sabado, manggod na. Maura ni day off nga magkaabot ni. Bawang syempre, mag-movie marathon, gid mi anak. Nag-uban mo pirmi. Naaragod mo sa usa ka bahay. O lagi, pero mo na mag-uday sabot na mo, good. Okay, sige. Ni okay ra si Jaya. Payo noon. Pero ako lang sige ingnan nga paubanon lang siya nato. Aron di siya layan. Unsa?
by Radio Mo TV. Unsay ordero nimo? Ikalay bahala, uy. Sige na, pagpili lang gud. Ikaw ra ba, di ra ba ka mabusog basta di ka makawin sa pagkaon? Kanilang ako. Ah, sige. Wait magtawag ta waiter. Ay, to di ay, ikaw di ay ga. Unsay mo? Muli na lang ko eh. Kamulay pangaon. Nak, basing suod lang yun kaayo sila. Suod lagi. Pero magsubra ra masab. Among anniversary. Kami mo yung nag-date pero mura na ko wa mo exist. Dili siya kamao nga mo balanse. Nak, di ba niingon man ka nga una pa kaniyang nauyab? Ay, sabta na lang una. Ma. Ngano ni amang ka? Nahawasan na ka? Sorry na. Sorry? Muingon na kag sorry? Imo kong gipakauwawan dito? Sa atubangan pagid mismo ni Jaya? Asa nalay kasulti niya? Ngay nga nauna ko nimo? Sorry na. Nasakitan lang yun ko nga mura lang ko guha nimo. Lakaw na. Nga. Unya lang ta mag-istorya kung mawa na ning sapot nako. Grabe naman sad. Naanak na ka mabaw. Suko na kayo sa ganin mo. Oh, bay. Yan. Murag lahi na nga akong duda na ba da? Ha? Nga, unsa man bay? Basta. Doon na ginailaing rason maong ngunanang yung reaksyon. Bay. Pila na gid ka adlaw nga wagin mo kontak si Sarah nako. Ay. Grabe gid ang kalagot nako. Oh. Lanawag gid siya. Hello ga. Renan, asa ka? Ni ako sabay. Pag-istorya ta. Importante kayo. Ah, sige. Asa man? Makigbuwag na ko nimo. Ha? Ano man? Tungod lang adto ga? Maburak ito nga hinungdan ga, uy. Dili kay kadto ray hinungdan. Ano samday? Dili na ko ganahan nga padayunon pa ni. Pero ano man? Wa gid ay ko ma-in love nimo. Sa? Kibuang na di ko ni mo, Sarah. Nakarealize lang gid ko nga. Sorry, Renan. Pero dili gid lalaki ang akong gusto. Sa? Tumboy ka? Oo. Pero i-deny lang ko. Maong nisaway ko og pakigrelasyon nimo. Pero sukad nga nakauyab ta. Feeling manggod ako na naisayo ba? Maong undangon na lang ni nato. May lain ka na bang nagustuhan? Oo. Si Jaya. Oh. Maong sorry. Dili na ko gustong ilaron ka. O dili na po ko gustong ilaron ang akong kaugalingon. Unta mapasaylo pa ko nimo. Dili ni mo sa ngayon anak ka. Nagkasabot ako. Pero unta pohon. Kung maabot ang adlaw nga lalaki na gustuhan nimo. Ako mo imo pilion. Dili ko kasupot. Tinuod gyud ay ang ilang giingon nga kung mahal nimo ang tao, hatagi siya sa iyang gusto. Bisan og sakit ni alang nimo. Ug nagkasabot ko ni Sarah, mao nga ako siyang gihatagan og kagawasan.
Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Renan nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga dekolohan, basin pohon. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.